Nagdasok sa New Cebu Coliseum ang libuan ka mga barangay health worker sa probinsya Sugbo, kaganiha. Kinisubay sa pagsaulog sa Barangay Health Worker kon BHW Day karong adlaw. Mga nagadayang indigay sama sa pagsayaw, pagpaso ug uban pa ang gipahigayon sa mga BHW sa tanang lungsod sa probinsya Sugbo. Isip kabahin sa kalingawan. Aduna say gipahigayong raffle nga nagtangag og mga nagadayang premyo. Ang gisalmutan sa tanan. Pinasidugang dinapit sa kalihukan moosla si Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia og Albay 1st District Congresswoman Geraldine Roman. Si Roman mo ang labing unang transgender nga leader sa nasod. Matod sa presidente sa Barangay Health Worker sa probinsya Sugbo nga si Minda Ubay, manungdanon ang pagpahigayon sa mong kalihukan aron sa mahatagan og higayon ang mga BHW sa tibok probinsya nga magkatapok nga walay hunahon nga serbisyo. Dili hinuon ang tibok 10,000 ka mga BHW sa probinsya Sugbo ang mitambong sa kalihukan. Sanglit dili man kumpulsore ang pagtambong niini, sumala ni Ubay. Mapasalamaton si Ubay sa suporta nga dawat gikan ni Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia alang sa maong kalihukan. Amwa is only lang nga magkatagpo bisan pa sa mga pandemya sa nga nangahitabo na alang gihapon mi momentos nga event nga bisan sa kalamidad na amin naka-celebrate lang gihapon. Samtang atol siyang pakigpulong, gipasalamatan ni Governor Garcia ang nabuhat sa mga BHW sa pagsigurong mahatag yun sa kabarangayan ang serbisyo gikan sa kagamhanan. Iyang gihulagway ang mga BHW nga mga ansang hero sa paday na ining pagserbisyo sa katawhan bisan sa kagamay sa ilang mga honorarium. Nasayran nga ang honorarium sa BHW, maabot lang sa 200 ngadto sa 500 pesos matag buwan, depende sa gidak-on sa barangay. Busag yawhag ni Garcia ang mga BHW nga mitambong sa kalihukan sa pagpalanog sa ilang suporta sa balaodnon ni Roman nga nag-ung-ung karon sa Kongreso kalabot sa paghatag og regular nga sweldo sa mga BHW nga maabot na sa 12,000 pesos ang ilang sweldo matag bulan. Alang sa gobernadora, hagbay ra gyud unta kini nga kaayuhan alang sa mga BHW. Busa naglaom siya nga hingpit na kining mapalabang sa Kongreso ug Senado. Mga bayaning wa mailhi dili mugawas sa telebisyon mugawas mo sa TV. Dapat kay makita tanan sa TV. Subo. Wait. Dili mugawas sa mga periodiko. Apan matag adlaw inyong ihatag ang inyong kasingkasan ang pinatibukan sa inyong panerbisyo wise sweldo. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.